Mga bay. Manihapon na punta. Luto na itong ano? Gulay. Punya sardinas. Uy. Merah. Tapos pansit kanton. Di apa gyud. Mayroon niyo gusto ko kay sig unuan bitaw. Tapos dai buad. Daro atong buad. Di apa gyud buad. Unsa do kayo mga bay? Kumbati na. Lima ka ng sardinas mo bay. Grabe ka lang sa gulay mo bay. Dibuhat mo bay. Ato ni ihurot na aron makahigpit sa baw. Hoy. Daraw. Igong ko dia. Kutag sa baw mo bay. Grabe kalami mo bay. Init ka sa baw mo bay. Grabe kalami sa buwad mo bay. Gulay mo bay oh. Tapos buwan na to. Dami ng sabaw sa buwan. Gulay mo bay. Tinglami ang mga bay. Bati ang taning bay. Ang sarap ng ulam namin ngayon mga bay. Hindi na kasi ako noy. Kasi na ito nga bisa gulag kuan. Kining noodle. Tapos gulay po ng gamay. Tira mga bay oh. Namay kayo mulutos pa po mga bay. Sabaw, higong sabaw. Tumitas, intinit pa. Sabaw mga bay. Sabay kayong buwag mga bay. Walang ba magpagluwas. Punta yung sabaw. Kaya lugon tayo. Kaya pirte ba kailang may anak? Oo, sama ba? Salamat. Sabay, sabay siya ng kang. Bagus lang si Luis. Kaya ini kayo. Bye.